Kuma naman tao paniod to mga paps, so magsuroy-suroy ta diri sa sod mga paps mintras magpaabot ta sa ato ang kauban kay dugay na kung wala ka suroy diri sa SM City mga paps. We. Mananaot tagon sa mga nindot nga mga talanawon mga paps, balag wala tay kwarta. Tawa pa tay sweldo. Tama kayo, tama kayo. Nindot lagi ni diri mga paps. Karon pa ko kakita nila. Kuyawa ni God. It's na House of the Dragon. Ah. Siguro dragon dia mga paps. Gago! Kuyawa God. Buguakan dag kayo ani ron. Ato ta sa pikas mga paps kabasing naapoy nindot itong tanawonon. Daghang gid mga namaligya diri oh. Bibo sa de suruyan ng SM City mga paps da. Kaya daghang kay mga baligya ang kwarta ra may wa nanata sa third floor mga paps. Last na to ani fourth floor dayong uli na. Nindot sa suruyan ng SM City mga paps kay may mga kuan ba nanindag pagkaon daghan gutomon ka nakamukaon. Taas pa kitag oras sa pagsuroy-suroy mga pahimos lang atong kay gayonan mga paps nga maka suroy pa ta diri sa SM kay talagsar kita makasuroy diri sa SM. So gahuwat ta sa tawag sa tong kauban mga paps. Ato ang pabuton. Nagtuyok kita diri mga paps. So naman yung kuha na lugar ha. SM lang gihapon. Exercisean di diri. Hindot sa da. Hapit na mi mauli mga paps. Mga usan lang ka oras. Kaya hapit na siya mahuman sa yahang gi ari diri. Mana siya og bayad mga paps. So ato lang paboton kadali. Naswito na kitag tiktoyok diri sa SM City mga paps. Lingaw man deket tanawon diri.
Basura. Ako ibili.